Basta, said marketing, tatak magaling. Bueno, ang atong suwat ang pagkaroon itong hatagan o pagtagan, no? Pinadakin ni sa kababae, nga nagpatago lang sa nga Julia. Julia or Julia. Okay, Julia ni. Kinigibawatan na duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kisunan ang atong sender, si Julia. Usahay ang problema, di mo mahibawan, mahibo nga lang ka nga, ngano na problema ka? Pero kinakumbana, ang putong nakaila pa ni siya kung sa problema. Pero araw niya yung masabta na nga kung sa gilano, no, ingnon ko ano sa pagsugod. Huwa ko damhang mausab ang mga saat mo, nga mahalon mo ako, samtang nahilayo. Oy! Julia! Nay! Oy! Apa sa tong bana ni mo ay? Kay! Tuwa sa tindahang ani. Ano di ay? Na, nakakita na sa tong away dito. Kisa may ang kontra? O kinsa pa, agiyas ang kainom. Si Pid. Ha? Ano nag-away mo sila kung pari man na sila? Naambot lang, ato. Naunsa man sa tintaw ni Sinistor, uy. Hay, problema hagit aning tawhana, uy. Ay na, pagsigiyaw-yaw diha, ato. Kay basig magsinumbagay to. Awa pa na nagsukmagay di ay. Wa pa. Mao nga ato. Kay basig mga unsa na to sila dito. May kay mo patuo man na nimo. Sige lakaw na. Ay... Pre, berbeda. Pre, Sol. Sama, pre. Yan nga, pre. Di pa tungod kay kumpare, tungod lang. Igo kas kulumo na ko ba? Ya. Yo, kaminos ka na ko, pre. Pido. Ah, dato. Wala kin may tabo nga doon na ko gisibugan og away ha. Kailangan binok katong tambok ng Naman. sigad mata. Ay, kaila ko na. Ha? Nga, tao kaila. Tan-a binok. Tan-a. Kung onsa na ko pagkulatas, Bruno. Ah, si Bruno di ay. Tan-a Di lagi. man ko, dili di si Binok. Kon- May magkulata. Kau tan-a lagi. May tao. Ay, Nya bawo ako ka di man ko Bruno tao na. Naunsa ba ha? Pangutanan ka na may bawo kag-gion sila ko pagkulatas, Bruno. Ah, bida mo tuon mo sila ha. Nganong tana pa bang ko dito? Ato ko nila. Layo ato. Diba? Okay, bawo ka. Araw ka kay bawo ba? Ay, sus! Di na kinahanglan magilan na ita. Saman, ha? O, saman! Ay, may bawa lagi ka. Imo Nestor! matang hagit. Oy, Nestor! Asa man ka, ikaw mo pauli? Pangulatahon tamo diha. Swerte lang ka, Pre Pedot. Abot ang asawa na ko. Wapay! Ay, buti-buti ra yung tao ng imo. Hige! Sunod kita na to, ha? Ay, kuwan luka, pre. Wa, nakadlo ka. Saman mga iso, gidi ay mong duha. Wa, sana. Magkitawa. Agad ka sa baga. Ikaw na! Di ka mo pauli. Gruyod ka pa ingos bay. Ako Di ba ka mo pauli? Oh, naunsa naman na. Aw, wa pa na ko na apte. Nagsukmagay na tong duha. Oh, ngano naman sa di ay mo ni Store, hoy. Store. Ako naman inuoy. Ay, buong araw na. Ay, paitan ni mo. Buang makaspirot na nakikinom ang katotohanan. Basta mo pa kang buang. Ako naman inuoy. Buang aning kalakihan. Tika ko ng kalimutaw ni Muron. Unsa naman sa di ay giawayan ninyo ni Store. Lagot mo ko na eh. Kaya ako ko'y nag-order sa among inom ko. Unya. Ako ba na ipabayron? Hanggaw! Natural ikaw may mubayad kaya ikaw may nag-order ka ha! Oh, di bang good na mo ay among sabot good. Unsa day inyong sabot? Ang sabot good na mo. Ginsa tong mo order, siya'y mo bayad. Oh, ano man di ay na. Basta hanggaw, wag gini mo. Ang ganda kita na ako sagot ay. Hanggaw ka man. Mao magaday na yung sabot, unya, nga naman suko man ka. May Ang naw ka. kailangan ikay mo bayad yun. Minaw sagod. O bagay kumuhuman ng storyo. Na, sige. Tuwa sa istorya. Among sabot. Mao ni. Insa tong mo order, maoy mo bayad. Unya. Karon, ako man maoy may order, no? Nya, nga naman suko man ka ikay pabayron. Total. Kaya ako may say, pabayron sa among gisumsuman. Unya, mas dako mang bayron nun sa among gisumsuman kaysa among iinom. Sao? Ikaw no. Ang among bayaran sa among inom, tutura ka botilya.
Wa kabot og 200. Unya nga among sumsuman 500 ka pin. Isagay mo order sa sumsuman. Siya. Oh, dapat siya na mo bayad. O gani mo gani. Unya, ha? Kinsa may kusog ni kaon sa inyong sumsuman? Ako man to. Oh, ngano masuko man ka? Ha, mauna. Mo na nga suko sa demos pidot kay hanggaw ka. Oh! Recorded by X Thunder Gaming. Usahay kini akong bana may pagkamaro manggod ni. Mao na nga maproblema gid ko aning kanahan. Mo to sukad ato ako na siyang giingnan, ako na siyang gidilian nga mo inom unya. Nestor, ay nako pakita nga mo inom pa kadto sa gawas ha. Makitaan ta pagani kang mo inom dito, aw. Kulatahon ta ka dito. Day, Nakakabot ka na, kulata? po ito sa mo eh. Kuhaan tayo mong kalipay mo. Reklamo ka. Wow, eh. Aw lagi. Basta tumanang akong gusto. Para di ta magubot. Di na ka pwede mo inom dito sa gawas. Nakasabot? Oh, day. Hoy, Store, Nay. Store. Nay. Nag-inom lagi mo diha. Oo, nay. Ay, kami nus parmiyot. Oh, di ba giingnan man kangi hulya, giingnan kag hulya nga di nakapaim nun. Wow, eh. Ang hirang gingon nga, di na ko pwedeng mo inom sa gawas. Yung musod. Mao, Mao nga, relax ka lang yan eh. Ha? Follow the rules man to. follow the rules bitaw. Bantay ka lang inig-abot ato. Wa, lagi na yung problema na yun. Relax lang. Makal. Okay. Oh, walagis paris pindot pre, ha? Nga, ayaw pangitaas eh. Padipidot pe. Kay wate ayo. Kay, ano mo de pre? Happy mong sumag. Nag-trouble mo? Hapit yung sumagdaya to pre. Ano good? Hanggaw. Mo eh? Hanggaw mong tawanan pre. Di ko ganahan ato eh. Batik mo na. Ah, kamay na kayo yung giawayan. Tingali pre, ay. May muro niyo si tulon ba? Si Tulgo taon. Kita ko sabay. Mukultahan ko na ako ba? Ano? Nagdumot giday mo pre? Dumot giday mo? Basta magkita kami usap ito pre. Pakita ko saan na pagkulata ito tawana. Minuso na ako na. Pinata magisgot na pre. Pinata magisgot. Dili pre. Lagot kay ko itong tawana. Igo ko ito. Mo ba pre? Lagot kay ko ito pre. Pero pre, parang lito magkita mo ba? Mag-eyeball mo. Nya, mga isag, sorry ni mo. Sorry pre. 0-0 nilang. Basta magkita lang eh. Zero. Basta magkita. Pikatan itong tawana. Uy, delikado na pre. Magpinikatay mong lendo. Dili magpinikatay pre. Direk. Maghiniwi ay be. Baita rin niya pre. Ano mong mga bantaying bata na? Ha? Bantaying bata? Ayaw, sadak na pre. Ay, sadak na pre. Kaya yung isolti ron ba? Marami mga batang may buot. Oh, Isolti. Ano mo na ko pre? Wa na ibuot. Ay, di man pre. Nausam kayo. Suko. Suko mo na dyan. Wa kong suko. Rayo lang kung ang ligway buot pre. Pre, nausam ni siya. Ganun sa manigo. Bida sa ni mo eh. Clear yung nagkalit mong yutok. Ha? Awas na noon sa... Nabuang ko dire. Bida mong sa mangundang na tani pre. Lain ang kagsabaw. Kung sila nagsabaw. Kung sila nagsabaw. Kaya mo. Ha? Sabaw sa taniwan ng utong ikaw ha? Ha? Bebe? Ha? Iya, sige di problema ni mo pre. Wa ko problema pre. Ikaw na rin problema. Sa may gusto ni mo, ha? Sa gusto mo! Ikaw sa may gusto mo, ha? Gusto kang pasingot, ha? Ayaw, sa Oh, unsa man, ha? Unsa man? Ikaw sa magtuog kag sibugan. Oh, di ikaw, ha? Nagtuos kang sibog mo? Yeah, Bisa ko yeah. sa pagkadangaw. Di idog ka sa bugan mo, re? Buktan na rin butilya, be. Oh, Buktan na rin. Barok na doon. Tanaw na to, kisay. Minus ka na ko na? Re. Tuo ka, nagtuo ka. Ikaw, pre, gipare pa ko ni mo, nya ingana de mo style, masuko di ka nga. Dagan mo Luangan ito ka turya. Sa naman taon ka, oy. Sa unsa? Ikaw may unsa? Mare. Nay? Ikaw ba? Yabagit kay ka. Uy, oh! Unggoy! Unggoy! Lakaw na lang, pre. Paulit na lang sa inyo, pre. Lakaw, pre. Klaro niya, pre, ha? Basi nagtuo kag imo ning gasto, pag yan-yan lang sulti og bati. Warbi ko mga gani mo, pre. Ikaw rin nanawag na ko. Nya, mao din ha? Gusto na, pre. Lakaw na, pre. Ay, sorry, Mare. Ako rin may bawa ng animal. Sorry, Mare. Day, kining... Hilam!
Dahil, no? Ito'y, pre. Lakaw na si tabi diha. Ay, sorry, Mare. Ay, sorry, Mare, ha? Oh, rito masamok. Sige, sige. Ay, Mare. Lakaw na pre. Ay, na ko, Mare, ha? Sig balik. Ang parusun ta mundo haron. Oh, Hilom ha. Day. Ayaw pagtabi. Sud dito. kuan day. Adto ta magsulti sa sud. Sud na. Kanat, abi na kog naunsa na mas gawas. Diha lang ka na ha. Ayaw lang pag-apil. Nga man, nagunsa man day mo. Basta diha lang ka. Ayaw lang gipagduol na mo dito. Aron dili ka mapiskan. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Day, kuan ba? Wa ako'y gipangutana litse. Oh, Lami at uslukon ana imong matang siga kay Nistroy. Kisay nag-ingon nimo nga mo inom ka dinis bay. kuan kining Wa man ko magsulti. kuan ba? Sukad masukad, wa pa mahitabo nga naay mag-inom dinis bay. Bisag ikaw rang usa, wa ta kataga, wa ta katuguti nga mag-inom-inom ka dinhi. Ingon man Wa gud pa ko. lagi ko mahuman. Oh. Bisag dunay party dinis bay, gibawala na ko ang inom dinhi, nahibaw gid ka ana. Pero nganong dinhi magyud mo gainom? Oh. Ang tubag na ko, day. Tubag. Wa mong ko nimo paim nang sa gawas. Ingon man ka nga din ako pwedeng mo inom dito sa gawas. Maong din na lang kami sod. O nalingon na ko nga ani mo mag-inom na sad. Oo. Ah! Inan ta nagig ko nga ayo ko kagitang ni istura ka ha. Kay kanang mata nimong siga kayo tus lukong ko na ron. Abi man kuno ko dayo ko kira kung ani mag-inom sod. Alam niya? Anhe. Tanawa kung sa inahitabo, ha? Ano ba day? Kung wa pa ko maabot, tingali nagsupagay ng mga atong imong kumpare. Og labi siguro ikaw gihapon ang sinugdanan sa away. Dili ako na yun. Gusto kang tuslukong ko ng imong mga matang siga kayo, ha? Oo, ako di ay. Ha? Di gani ka mag-usab ni Store. Ayaw gyud pagdahong nga makauli pa ka dinis bay ha. Makadungog pa gani ko nga nakakita kag away. Away na lang gyud pauli kay tiwasan ta gyud ka nakasabot pa. Asa mo taron day? Ay say pangutana di ni Store oy. Kapoy baya nimo pagkatang nagtaksi. Asa mo ta? Ang sami pagdungog sa boto at taxi. Ha? So, Unsay problema, Prepidot? May kita ka. Salbahin ka yung bana mo, Mare. Ha? Ngano ka pre? Ay lang tani mo, Pre. Dura ni boy. Imo ba kung gidaot sa tindahan ng salod? Imo gipanghambog nga ako mo ng utang at utanan. Unya, wa ko bayad. Mao nga ikaw na may bayad. Bida ng pabili sa kang ng salod ito, no? Hilasa yung mo, Isus! Wa mong ko magsulti ano pre? Ilo niya! Wa ko magsulti ano eh. Sinang salod mo nisulti na ko? Punta na sa salod ka! Punta na! Kaman jud ka ni Store. Uy, wag gyud kay hunong sa papangitag samok tor ha. Wag gyud ka. Unsa magig gusto nimo? Ha? Away imong gusto? Wa do yun eh. Wa. Hilom. Papoy ka na. Pipido, asa ka pre? Takap lang kag tabi. Usa ba ka? Sinong salod mismo mo nagsulti na ko, wala? Animal gyud ka. Ay nagpauli sa bahay ha. Ay nagpauli sa bahay. Pa! Kaya. Napuno na ko na akong bana. Uy, way adlaw nga di gid siya kakitag-away sa mong silingan. Unsa ako ka ni siya sa? Unsa kung buhaton na ni niya? Dawaton ba ni nako siya balik? Unsa man kamo ang kasultihon? Julia. Okay, ate Pres. Okay, ang sendo na ito ka ng lawa. Si Julia ang siguro na ito. Julia, Pres. Oh, Julia. Kan Julia. binisaya kayo kani ato Julia. Oo. Pero karon mo reg Julia. social naman. Oo. Julia na. Julia na. Bitaw tinuod natin Pres. Sa una, Julia yun sa una YouTube. Karon YouTube na. YouTube. Pero YouTube good. YouTube gino? Ang pronunciation Oh, na YouTube gikuan sa Google. Oh, YouTube. Unya ang saon nga ang uban YouTube Mo man. lagi? YouTube. Oh. Oo na kayo. Okay, aritang Julia. Kini Julia ati Pres problema yang bana murag magbaoy makainom nya daghan kay mga istorya nga mga bati nya makaingon nga makakitag away labi na gyud siya kumpare maguna-una lang sila ati Pres tugod gyud ni yang bana nga murag sakit manulti nya maguna-una gyud pangaway ba kun makainom na magbaoy mao ni ang problema unsaon kun niyang bana ati Pres unsa may buhaton na niya ang iyang pangutana diri kay napuno gyud ko ani akong bana way adlaw nga di makakitag away sa musilingan unsaon taon na nako Magkakitag away kon hubog. bisag di ubog kay Oo takam ba? istorya o kanang may butang-butang ba Ay. dawaton pa ba ako balik unsa may buhaton ako ani ni layas siguro dawaton pa ako balik kun kamo masultion Pero duklon magkagito niya. duklon ay Duklon. kulapahon Pero ayong tagam. wa oy lahi gini utok ning tawhan ati Pres lahi gidi siya Unya, ang problema niya. dai Julia ani na lang dai kanang kun madanga aw di sad mahimog pugna ni yang banag di mulakaw ati Pres no
Wala to para... Mugawas ba? Kaya Mugawas, magitag inom-inom ka na. mangitag-inom? Kay gingnam ni siya. Kung mag-inom ka niras ba, di man yun. Gawas. Oo, nya, di man sa Wala siya magpainom si Julia. trabaho? Kaya di sa ganahan. Uy, trabaho? Wa man siguro ni trabaho. Kasi siguro inom. Uy, Julia trabaho. man siguro may nanarbaho. Uy, trabaho. Sige, inom. Sige, suroy. Sige, tagaway. Na. Bab, unsa man yato yung ikabasa diya, Bambe? Kung ari ko dire sa 1 Corinto, Kapitulo 6, tapos naay nakabutang dire, kadiyot sa ako tong pangitaon. Sige. Basta kay naapil din asa ba tong bersikulo basta kay naapil din ang mga palahubog. Kingon dire ay. Ayaw, kadiyot kayo ha. Verse 9. Okay? 1 Corinthians chapter 6 verse 9, 10, okay, nga ito na sa unahan, nga matod pa sa walay duha-duha na sayod kamo, nga ang mga dautan, dili makasud sa gingarian sa Dios. Ingon dire, ginumerate mo dire ang tanang mga ingnon ta sa lawayong buhat, apil ni ini ang mga kawatan, mga hakog, mga palahubog. Naapil din naapil din pag-numerate sa ato pa, ang kanina yung pagkapalahubog. Nga nung maapunta na tagulit, ang gisgutan din magkawatan, mga magkihalawas nun. Nga nung naapil man din yung mga palahubog, nalipog ko nga, dili man ta sa inyong buhat kayo nga dautan. Pero sa man gud kun ang tao kung mahubog na gulyat, makabuhat man gud sa mga butangawa sa masayod. Nga ngiladi ay kato, mao tingaling naapil ni adi sa pag-enumerate. Kung ikay pangutanon ba, sa imong ipulian ang palahubog. Gi-enumerate mo din tanan, makahilawas nun, kawatan, hakog, himabay, hinglaki, laki nga to sa lalaki, babae, tanan mga dautan gi-enumerate rin. Ang ako na tingadaan nga, naapil ang palahubog. Why criminal, di ba? Apil dire kawatan tanan mga tigampong mga Diyos. Apil tanan. Tanan. Ang tanig pagkapalahubog nga apil ang ako tingaling buto sa bot kay ang tao man kun mahubog usay makabuhat og dili maayo, pananglitan, makapusil, makadunggab. Kay hubog. Ang atong ikonsulti ani nimo Ma'am Julia ba Cinderella? Julia, Bab. Kanang na ang wala ba yung mga grupo or mga kapunungan sa simbahan na inyong silingan da Ma'am Julia? Maayon ta tingali kung naadihay mga grupo sa kanang, for example, Couples for Christ o kanang BSC datapit sa inyong barangay o sa inyong sitio. Magpamimber unta kamo aron ang imong bana makadungog sa mga balaang pulong sa Ginoo ug marinyo siya. No? Kay usahay manggod ang tao kung dili makadungog ang aning mga pulong sa Dios, dili kayo siya mahayagan, dili siya ma-enlighten, no? Sa testimonies nga akong nabatian sa uban nga mga miyembro sa Couples for Christ, gingon nila ay, grabe kapalahubog yung bana sa una, grabe kahingulata, may mangganin ning yung banag mo pagkapalahubog, kay dili man hingulata, makita lang away, pero bilib ko kay kung asawa mo andar, mupatuo man siya. Apan pagkanganag nga palahubog, pero guwan natin nga sa oras sa mga maayong binuhatan. Pagpamimber ko no ma'am, o di ba, o di gali ka mo makalugar pagpamimber ka ng ang iyang pag-inom-inom ka ng dadaasa sa simbahan, pangadto mo sa simbahan kay aros akong gingon na ma-enlighten siya nga dili day tanan mahayong iyang gibuhat kay ug magsige siya inom-inom magkita man siya away si bakuon niya ug makagamit sa mga hinagiban nga hait, makadunggab siya, makasamad siya. Dako na niyang tulbagon at press, no? Abot ang niyang ipatawag sa barangay, o di ba, madakpan sa pulis, no? So, ang imong gibuhat na ipagpakabana para maingnon ta og sa migop na kumpare matudo bigay, dangop ka mo sa mga pag-ampo. Eksakto ni mong gibuhat nga mo siyang agpason pirme aron dili siya malulong dito sa pag-inom-inom. Nya sa ako nang gingon kanang Ako ani, ma'am, higtan akong tiil. Mao lagi. Pero mapriso sa di ta ba daot ada Ano priso? ka? Kung higtan ang kanang mga ang bana ba higtan magtiil kay para di mo kasuloy para di mo kita inom-inom away-away. Samo kay ni nani ati priso. gihigtan niya gulat na kabuhi. Ha? Ano naman? Nga naman. Ito hugutan pa kahigot. Unya? Unya. Sadang ni Aop no kabuhi man oy. Salamat ko na kanin tulong manon. Kuna ko ang puzzle, tihon. RMN